Hi guys, mao ni akong tinapok guys. Dara guys, ara tinapok na ko ganiya guys. Dara ako gitad-tad-tad. Ara kay akong gigagmay-gagmay para manipis. Mao ni guys, kay para dali ra mauga guys pa. Akong ginipis-nipis. Kay wala may klase guys. Di nadtad ko. Mao ni akong tinapok guys. Dara guys Ara guys. Sinakot ko ni ganiya guys. Nagtad na po guys kay may klase tadtad lang sa tani kay para sayang man ng init di tadtad ko ani guys wa pa may extra dito ilang ko di tadtad sa ko para guys tadtad guys tigma og gani baligya din nako ni kay palit na kog tambal og bugas sa akong mamanghod para guys palit ug na po ko'y baon ug na po ko'y amutan sa among eskwelahan guys. Dara guys mo ni guys ako mga tinapok dara ako guys anak guys kita ka na guys kaya po nang hinakot guys. Dara guys mo ni salamat.